Yes, mga dol, magsingalong ta diri sulod sa atong tarak-tarak. Okay, magsingalong ta diri sulod sa atong tarak-tarak mga dol. Amigo kung way uwaw kay nangitag sugar mami, kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tud iyang nadasmagang ang pensyonadang biyudang tigulang ug napadulong sa ilahang nga panag-ipon ug iyahang gigakos-gakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni maho ng upos, magdarat antos. Sa pagpangihi, si lulagat tisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan, masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Amigo kung way uwaw kay nangitag sugar mami, kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tud iyang nadasmagang ang pensyonadang biyudang tigulang ug napadulong sa ilahang nga panag-ipon ug iyahang nagigakos-gakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi, si lulagat tisni-tisni, kay nauli ang nindot na iyang pamati. Akong nabalaan, masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Sa pagpangihi, si lulagat tisni-tisni, kay nauli ang nindot na iyang pamati. Akong nabalaan, masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Thank you. Grabe, thank you sa mga nagsuporta ning kantahan. Daghang kayo nagtan-aw ani diri sa akong YT channel. Thank you sa inyong suporta. Bye bye, this is Charcelyn, nagpabiling gahimo gihapon Bisaya version. Thank you.